Kining adlaw nga igpapahulay para sa mga Hudiyo, mao gini ang usas pinakaimportanteng adlaw aron sila makigrelasyon sa Ginoo. Mao nang biyaan gina nila tanang buhat, wa gibuhaton, way trabaho para gyud matagaag higayon ang Ginoo. Hasta sa ginagmay og dinagko nga mga butang, ila ginang gi-specify og maayo, hasta gani ang gibugaton sa ilang alsahon anang adlawa, gi-measure gyud na, kay lagi hatagan gyud ang Ginoo sa first priority. Karon si Kristo, pag-abot na niya, gibuhat niya ang wa gitugot sa mga tao niadtong panahona, panahos adlaw igpapahulay niya. Unsa man ning wa gitugot? Kining pag-ayo og masakiton. Gusto nila nga gikan sa adlaw nga unang adlaw sa semana hangtod sa ikaunom, maura na gyud ting-ayos masakiton, pero ang kanang ikapito, ting pahuway, dili angay ang mga masakiton nga muduol aron tambalan sa mananambal. Si Jesus, iyang gitambalan. Hunahuna kuno og kamo pa adtong panahona mao'y naglibot ni Hesus, masuko mo niya nga giayo ang tao o malipay? Di ayo niyo hunahuna nga karon kita kamo pa bas-una ba nga importante kay na ninyong adlaw ipapahulay ana ba? Pareha nilang mama sa una, anhing mama kanang panahon sa Biyernes Santo, dili man mi pagawason ana nya, mao biya na nindot kay ipangitag kaka kay way klase nya, init kay panahon, dali kay kakitag kaka ana. So manuroy mi ngatos banwa, latos day na iniguli, wa mo kibaw nga Biyernes Santo ron ana. Manirador mig langgam, latos dayon iniguli, kay ngano man balaod lagi na nga naandan. Masuko sa tayo para ko dinhi panahon aning misa, maingon din ta, kinahanglan ha kanang bata ug muhilak na, dad-on nato ngadtos gawas aron dili na makadisturbo. Yan ay muhilak bata nya, dili dad-on ngadtos gawas. Unsa may imong bata, di ba mulingi dayon mo siya eh, unsa man siya? Pero iya biya nang giana-ana ang bata, kay haron in taon mo muhilom, wa di halad sa sulod nya, ato ding lingion nya, di gyud patoy kahig-on ana da, di ba? Kay naa may standard nya. Kasagaran sa masuko kana gyung naas authority, sama aning nagwali mo na siya na mas authority mo ni kasagarang masuko kon ang balaod gisupak. Abisan sa inyong balay, kamo mga ginikanan, ay mo pagsod sa hawanan basta basa inyong tiil, gikan mo banyo, gikan mo naligo, trapo usang tiil, di ba? Ay mo tamak-tamak dito, gatuto pag yung tubig, hapak pa yun, inanti ka ayo pagkuan. Maayo biya tato yang gibuhat kay gikan do taon tong naligo, pero imo jung mahapakan sa di tinuod kana mga buangon ta. Si Kristo, lahi ang iyang pananaw sa paggamit sa balaod. Kung ang espiritu sa balaod mao gyud ang paghatag og kaayuhan sa tao, ang balaod gihimo para sa kaayuhan sa tao, dili ang tao mo'y gihimo para sa kaayuhan sa balaod. Kana gyud mo'y una natong hinumduman. Mao na nga kung makaayo gani sa tao, pwedeng supakon ang balaod basta makaayo. Pareha ng balaod nga dili ka mo sana kanang violate ana bang red signal sa traffic ba? Pero kung magwangwang ang ambulance, unsa may mahitabo? Hunong ginatanan, bahala nag-red na. And ginadili ang counterflow. Oh, gilad man gina, pero magwangwang na gani nang kanang ambulance, bisag mo counterflow pa na, padapli gyud ka diha. Ngano man? Para sa kaayuhan sa tao. Wa man to magwangwang para sa iyang kaayuhan ang driver. Ug masakpan sa na siya, perting dakuan niya preso. Ang kaayuhan sa pasyenteng gida dili pwedeng langay-langayon. Way balaod nga dili angayng supakon basta kaayuhan sa tao. Karon pananglitag kaanakon ang kabit sa imong bana, purti gini mong lagutan nya, ikaw ra gyud mo oy gipahibaw kay ang imong bana to ama sa abroad nya, namabdos man in taon ning kabit nya, ikaw ra man kay makahatod sa ospital. Ingnon kas imong bana, "Day, galisod ang akong kabit, kaanakon, pwede imong i-assist daha ngadto sa ospital?" Sige, unsa man, mutabang ka o dili? Pero naa nang standard nga balaod ha, sala ning imong gibuhat, kabit ko na nimo, pero karon naglisod, way makatabang nana, ikaw ra gyud. Tawagan kas imong bana, unsa man, imong atimanon ang kabit nga kaanakon nga galisod o dili? Tubag. Oh, tanawa, tanawa, di ba? Ang inyong mga naong, labi na mo mga asawa, maingon nimo, lagot kay ka. Sige, atong balihon, ikaw bana, ang imong asawa gikabit sa imong kumpare, gibiyaan na ka, perti nimong laguta. Nya karon ang iyang kabit napusilan, galisod niya, wa gyud kwarta, moingon di imong asawa, "Dong, atong gastuhan ring akong kabit aron madaas ospital." Unsa man, ikaw bana, mugasto ka para ipatambal siyang kabit? Mana gailog mas kinabuhi niya, dadunon magyog ospital. Sus, moingon tingin bana, "Dungano ta mong patay buanga mo. Sunod ti ka, naa pa kay naong musangpit nako." Ana, mao nay atong kinaiya. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, "Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan." Kinsa maning simbahan? Ang katawhan sa Dios, gilangkuban na sa mga buutan o sa mga buangon. Pero si Kristo nag-antos para ana. Sila si San Pablo, ang mga santos, nagpadayon sa pag-antos alang sa kaayuhan sa tibuok katawhan sa Dios. Ug mao kuno na ang tinago sa Ginoo nga ang tanan daing mga tao gihigugma gyud Ginoo. Ang problema lang kung kita na mismo mao'y dili mahigugma sa Ginoo. Kay tungod mo insist kita sa atong pagkabuangon. Pero ang Ginoo mo welcome gid na nato, mo welcome gid na bisag unsa pay atong sala, antuson gid tas Ginoo. Mao na siya importante kayo. Sige, lingi mong tupad. Ingna ato nang antuson ang mga nagpaantos nato ha. Sige, ingna. Ingna atong antuson ang nagpaantos nato, di na ta masuko, di na ta magyaw-yaw. Ana, bahala nagsakitan kay ta hangtod gid ta mamatay. Mao na ang kamatayon ni Kristo, mao na tinago kaning iyang pagkalansang sa cross, mao na sekretos Ginoo nga nagpakamatay siya para gyud sa tanan, dili lang para sa pipila, kung dili sa tanan. Iyan ang gihimong available ang kaluwasan dili lang sa mga Hudiyo, dili lang sa mga tao nga motuo niya, para gyud sa tanan. Ngano man? Kay kini manggong kaluwasan, nahibaw ang Ginoo nga ato ning gikinahanglan. Murag we are in need of salvation. Kanang kwarta di man na makasave, di na makaluwas eh. Kwarta, dungog, kanang mga kalampusan nato dinhi sa kalibutan, mo graduate imong anak, mahimong summa cum laude or nindot na kay trabaho, dagko na kay sweldo, di na makaluwas. Di gid na makaluwas. Ang tinuod natong gikinahanglan, ang kaluwasan sa atong kalag, liberation from sins, from the bondage of sin. Duna diay kwarta nga makapawagtang og sala. Kadaghanan hinus daghag kwarta, puwerte na noong sa. Naa diay kabright, kanang imong pagka genius nga makawagtang og sala. Na kasagaran hinus mga bright, mga maro kay nastanan, puwerte na noong sala ana. Naa diay kagwapa nimo, kanang kasexy nimo nga modaog jud kag Miss Universe o kanang mga mutya-mutya, mga binibini ng Pilipinas, makawagtang din nagsala kanang imong honor. Oy, dili oy. Kasagaran sa mga honor students, mga buangon, mga proud kaayo, eh, mga bugo mo diha, mo labot na mo. Kami des una high school pa mi, labaw na gyud tong kuan na ba, kanang naa gyud ng contest-contest aning ni ang mga bright bright. So sa mga bright kid didto, sila lagi magtipon-tipon, ang mga bugo in town adto ra gyud Daplin. Nga nganong di man ka motipon? Ay, mga bright na sila, di ta ka kuan na, di ta ka relate. Ang kato sa mga gwapa-gwapa nga mga babae, sila say magtipon. Kato mga tag-as og height, mga player player, sila say magtipon. Ang mga putot in town magsige lag tanaw. Yan, di man ka motipon, uy, may insecure ta na, uy, tag-as kay sila height. Nabang wa gyud bay. Tanawa sa taong panginahanglan oy, dili makaluwas. Kanang pagpamalit og slot, makaluwas na dili? Kana mo'y makaluwas diha ta na common ang bright, ang bugo, ang batignaong, ang pobre ug ang dato, anha ta diha mahimong equal inigpalit og slot. So salamat sa namalit og slot. Holy Pads ang atong slot karon, Holy Pads, Holiness, Peace and Divine Salvation, para ni sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. So namaligya ta anig 100,000 slots, tag 100 pesos per slot. Mao ni siya ang makapa-equal nato ug mopalita. So pila naman ka buok ang nahalin? Niabot nag 21,413 ka slots. Pakpak. Kamong gustong maluwas, nya gusto sang manindot ang inyong naong sa matas Ginoo, palit gid mo aning slot. Kay bisan pagka nang imong kwarta minilyo na, di gid na makaluwas nimo panahonas kamatayon. Bisan gani sa kanang kaluwasan nato sa kalinaw o kalipay, wa gyud kwartang makalipay basta dili nimo na ipaambit ngadto sa simbahan or sa katawhan sa Dios, sa mga nanginahanglan. Ang simbahan manggod, mga igsoon, pirming nanginahanglan. Kana pirming nanginahanglan. Ngingon dayon ta, ngano man? Tungod kay nag-atiman man ni siya sa katawhan nga nanginahanglan. Ingka, eh, dato man kay ng mga pari, pader. Ang pari tingali wa magkinahanglan. Pero ang mga katawhan nga naasakop sa simbahan nanginahanglan. Nya gasto kaayo ning atong panginahanglan, labi na gyud ang kaluwasan. Bisan gani kanang kaluwasan lang bitaw nimo sa imong kaso, kanang kaso nato ba nga ibalhog tas bilangguan. Na eh, daghan dias liloan ay wa pa gyud kalaya. Tabok pa ka dito si PDRC, Cebu City Jail ug uban pa mga jail. Kadaghan sa wa makalaya, ngano man? Way makatubag sa ilang panginahanglan. Kinahanglan sila abogado, kinahanglan sila kwarta. Wa. So gasto kayo. Imo nang gasto ag abogado, gastuhan nimo kwarta, panginahanglan pa dito, gasto kayo ang kaluwasan oy. Bisan na lang ang atong kalipay, gasto kay nastanan. We need to use money for salvation. Si Kristo nigamit sa siyag kwarta. Pero ang kwarta nga iyang gigamit mao ang iyang dugo. Mao nay bahandi nga iyang gigamit, ang iyang dugo, aron kita maluwas. Di na mabayran bisag pila ka milyon, pila ka bilyon na kwarta. Lingian na imong tupad. Ing nabayran ti kag 1 billion, ihawon ti ka. Hindi ko no, ing na. Ambot, musugot na abay, musugot ana. Na? Ako, na imo ingon, bayran ti kag 3 billion, putlon ko na imong liog karon dayon, ako bahala na eh. Iunay lang na diha, putol sa imong liog ay kanang pagpaagas og dugo, ang pag-antos ug ang pagpakamatay, maunay bahandi nga kinadak ang gigamit sa Ginoo nga matod pang San Pablo, mauni ang tinago sa Ginoo. Grabe kayo ang iyang pagmahal nato. Mo nang nakaingon ta diri sa atong Salmo responsoryo, diha sa Dios anaa ang akong kasiguruan ug ang akong himaya. Siguro gid tang maluwas basta mukuyog tas Ginoo, kay nagpakamatay na siya para nato. Siya nga tag-iya sa tanan, siya nga maoy labing gamhanan sa tanan nga nothing is impossible with him. Iya jung gipruibahan nga magpakamatay siya para sa atong panginahanglan. So kita sad, ato sad nang buhaton. So muna kamong mga asawa, kung kaanak ko na ang kabit sa inyong bana, inyo ginang atimanon basta na mo'y time. No, nya kung pananglitag wa ka pa atimanas pagpanganak, sige, hilanta na, mabughat unya nagmanglaba, ikaw na lay panglabas iyang bulingon, no? Laba ka imo nya, ihatod lang sa nimo ngadto niya. "Ako lang ning labhan day, kay basig mabughat unya ka, kay ako ra man, no, katong nanganak ko ani akong mga anak, bughatonon kay kustanan." "Salamat kaayo, ma'am, ha." Sunod tuig na nasay manghod, imo na sa labhan. Ya, okay mo ana. Impernohonon mo. Ang Ginoo sukad pagid sa una hangtod karon naa ginang pag-antos nga matod pang San Pablo, ato pagining sumpayan, kay makumpleto ra gid ni kung matapos na ang kalibutan. Sige ginang pag-antos alang sa kaluwasan. Sige, praktis-praktisi na lang ng imong tupad. Ing sugod karon, luwason tika. Sige, ingna. Ingna, luwason tika. Pasabot, antoson tika. Be kamo sa mga mamalit og slot, ingna sa ko ninyo. Sugod karon, Father, antoson tika. Sige, ingna ko, no. Okay, ready? Go. Oh, kana palit gyud mong slot, bahalag wa na mo'y kwarta aron makuyapan mo sa kagutom, pero malipayon ang simbahan. Oh, di ba? Sige, manindog na ta katong muluwas.